Atensyon sa mga gustong makapahimo sa 100% discount sa bayranan sa kuryente, gikinahanglan nga mo apply kamo sa inyong distribution utility sa dili pa ang deadline karong Agosto 31. Kini ang Lifeline Rate Program alang sa mga 4-piece beneficiaries ug non-4-piece apan anaa sa kabus nga hutong sa katilingban. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Mutapos ng buwan sa Agosto, diin mo deadline alang sa application sa Lifeline Rate kung diin mahatagan og 100% discount ang mga miyembro sa 4-piece o kadtong non-members apan sakop sa marginalized sector. Nuibinta pa lang sa libuan ka mga target consumers ang naka-apply sa Visayan Electric nga moapil sa programa. Busa na nawagan garon ang distribution utilities alang sa mga 4-piece beneficiaries ang ilang ID lang ang kinahanglan ug ang billing sa kuryente. Samtang sa mga non-4-piece nga sakop sa kabus nga hutong sa katilingban, ang certification gikan sa Local Social Worker Welfare Office ang isumiter sa labing duol nga service center. Apply na mo, submit na mo sa inyong kaning 4-piece. Dali ra jud kay ni kay 4-piece ID ra, mas lisod si marginalized sector kay kinahanglan sila mo hatag sa kinahanglan sila mo mokuha og certification. Samtang gihangop sa mga 4-piece beneficiaries ang Lifeline Rate Program nga dako og matabang kanila. Apan ang uban gustuhon man nila nga mopahimos apan wa pa man sila makapataod og kuryente. Ang uban gani nakikunik lang sa silingan. Giklaro sa VECO nga kadto lang adunay kaugalingong metrohan ang maka-avail sa programa. Mo-apply mo-apply jud. Kung nanay jud ka ugalingon. Kanang ako ang murag kontador ba. Wa mo good. Mga bil jud ko ana kay kanindot na ana mo na among gipangandoy nga naami kaugalingong kuryente. Wala. Kuan lang kana ang ugnay kunik-kunik. Kauban si Rod Prado o Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.